Dakong tabang karon sa komunidad lakip sa mga motorista sa syudad sa Mati tungod operational na ang pipila ka mga CCTV camera nga naka-install sa mga kanto o mga populated area sama na lamang sa poblasyon, City Hall, Baywalk o uban pang mga lugar. Ang mga CCTV adunay kapasidad nga makakuha og tin-aw nga hulagway gani aduna usab kini zoom nga makita bisan pa man ang mga ginagmayng detalye sa mga sakyanan sama na lamang sa body plate sa mga tricycle o bao-bao. Dugang paniini nga nagarotate usab kini aron makita ang 360 views sa mga lugar din asa kini nakabutang. Samtang padayon sa gihapon sa pagkakaron ang pag-repair sa mga linya sa pipila ka mga lugar, pagpasabot sa buhatan. Nga sagad makawala sa function sa CCTV mao ang pagkaputol sa mga linya niini, epekto sa pagkahulog sa mga sakahoy ug uban pa. Mga kabrigada, nataron diri sa may poblasyon aron atong gipanubayan no ang usa ka CCTV nga diin dako kay tabang ilabi na sa mga motorista og sa matag adlaw ilabi na sa dagat sa transportasyon. Sa mga kabrigada, makita ninyo na sa kung uluhan nga bahin mao na ang CCTV dire mismo naka-install mismo sa poblasyon og naga-rotate na siya mga kabrigada. Naga-rotate na siya aron makita ang tanang view diri sa tibuok dalan nga giagian sa tanang motorista dire mismo sa may poblasyon. CCTV butang nga dakong tabang sa mga motorista ug mga individual, ilabi na sa seguridad sa kaluwasan na batok sa kriminalidad o mga aksidente sa kadalanan. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Ryan Bacos, Brigada News.